Igsoon kitang tanan makabuhat og dili maayo. Kitang tanan makasulti og dili maayo. Kitang tanan makabuhat og sala ngadto sa atong isig katawo og ngadto sa Ginoo. Apan asa man kita muduol kung kita makasala. Asa man kita makighusay kung kita makasala. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Isaias 1 versikulo 18. Nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo og maghusay kita. Bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo bisan pa kinig dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Unsay ingon sa Ginoo igsoon, ang Ginoo nag-ingon nga ngari kamo, muduol kita sa Dios igsoon. Muduol kita sa Ginoo igsoon. Kung makabuhat kita og dili maayo, makasulti kita og dili maayo, makahuna-huna kita og dili maayo, makatan-aw kita og dili maayo, ingon sa Dios, ngari kamo, muduol kita kaniya, magpaubos kita sa tong kaugalingon, muluhod kita kaniya, ihilak nato ang tanan ngadto sa Ginoo. Wala tay laing duulan igsoon, tungod kay ang Ginoo lang gayud ang makapasaylo sa atong sala. Dili ang atong isig katawo, kung dili ang Ginoo lang gayud. Wala nay lain pa igsoon nga mapasaylo sa atong sala. Kung dili muduol kita ni Kristo aron ang atong sala mapasaylo gayud. Bisan ug unsa kapula ang imong sala igsuon, bisag unsa pa nang imong sala nga nabuhat dinhi sa kalibutan, basta muduol ka nga matinud-anon ngadto sa Ginoo, basta ipaubos nimo ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo, imong isurrender ang tanan ngadto sa Ginoo igsuon, ang tanan pwede niyang bag-ohon, ang imong kinabuhi pwede niyang bag-ohon ug iya kang pasayloon sa imong mga sala nga nabuhat dinhi sa kalibutan. Gusto ni Lord igsuon nga sa kanunay marinyo ang atong kaugalingon ngadto kaniya. Ma-restore ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Maong ingon siya sa iyang pulong nga ngari kamo ug maghusay kita. Gusto sa Dios igsuon nga kung unsa ang mga dili maayo nato nga nabuhat, unsa ang dili maayo nato nga nasulti, unsa ang dili maayo nato nga mga tinan-awan o gunahuna, gusto sa Lord igsuon nga makighusay kita kaniya. Gusto sa Dios igsuon nga i-renew og bag-ohon ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Tungod kay gusto siya nga mahimo kita nga bag-ong binuhat. Bisag unsa pa kana ang atong sala igsuon, kaya kanang papution sa Ginoo sama sa balhibo sa karnero. Mao wala kitay laing duulan igsuon sa pagpangayo og pasaylo sa atong mga sala, kundi atong isurrender ang tanan. Matinud-anon nga pag-surrender sa tanan sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo, dili sa tao kundi ngadto sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.